ang pagpakighiusa sa Ginoo nato kuan gyud kumpleto, perfect. Kay kung unsay buhaton sa mga tao nato iyang gi-deklarar nga mao sad nay unang gibuhat nila ngadto sa Ginoo. Kani bitang iyang giingon, kung nasilag kaninyo ang kalibutan, hinumdumi nga ako'y unang gikasilagan niini. Ganahan ba mo, ana? Pagkasultihan? Pwede mo ganahan? Iya bang giangkon ba nga, kita di ay kung kasilagan tas kalibutan sa atong pagtuman sa kabubuton sa Ginoo, sa wayon ta, libakon ta, pasanginlan tag storya, pero nagtuman ta sa sugo sa Ginoo, di ay ta ana maghuna-huna nga kita mao'y gidaog-daog, nya mudayon tag ingon, Ginoo nganong gidaog-daog man ko, Ginoo nganong ila man kong gibuhatan ani, nga nagtinarong man ta ko, kahibaw man ta ka Ginoo nga nagtinarong ra gyud ko, nganong ila man kong giingon ani. Moingon day ang Ginoo, ay pagsigmahay diha kay ako'y una nilang gibuhatan ana. Nindot no? Sa ato pa, kung tamparoson ta, ang una nilang gitamparos, ang Ginoo. Kung ilatang libakon, ang una nilang gilibak ang o niya aron kung ikasan mo imang libak. Kinsa mo sa una nimong gilibak? Ang Ginoo. Kanindot no? Unya kun mudaig ka sa imong isig katao, kinsa mo sa una nimong gidaig? Ang Ginoo. Niyang maghinaway ka sa imong isig katao, kinsa may una nimong gisaway? Ingon ana ang gustos Ginoo nga atong ibutang sa hunahuna nga kung magbuhat ganita hunahuna ang una natong gibuhatan ana di ay ang Ginoo. Ingkaw niya padiruwa man na siya pagtuos Ginoo, itiis man na, di man na mo tuog Ginoo, bisan pa ang wa mo tuos Ginoo, giangkon sa Ginoo nga kabahin niya. Tato ginang timan-an ha, kay wa siya moingon, kamong mga Pilipinos, kamuray akong gipakamatyan. Kamong mga Pilipinos or mga Espanyol, kamuray akong giluwas. Unsa man tong iya? Para gyud sa tibuok kalibutan, tanang katawhan. Mao bitan nang naatay kanta nga tanang kanasuran, tanang sa na hatagin ninyo og pagdaig ang Dios kay nagalungtad ito ang iyang gugma o kaluoy alang kanatong kung say word sumpay tanan. Sige, lingiay mong tupad ing na dili na gyud ko manglibak, na di na gyud ko manglibak. Ana kay og manglibak ka, ang una nimong gibuhatan ana ang Ginoo. Ug kinsa man ni ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo? Ang kalibutan nga gipasabot sa Ginoo mao ang mga taong dautan. Ang taong dautan mao nay girefer niya nga kalibutan. Siya kasilagan mo sa kalibutan. Kay ang kalibutan manggod giharian sa dautan. Gilay na sang lingi sa imong tupad ing na taga-kalibutan ka? Ing na ba? Ing na taga-kalibutan ka? Ha? Yan, ingon dayon ang Ginoo. Pero ako manggon mong gipili gikan sa kalibutan, mo nang dili na mo iyas kalibutan, mo nang masuko na siya ninyo, kay di naman mo iyas kalibutan. So kana ding tao nga magtinarong, dili na din na iyas kalibutan. Pero iyatas kalibutan, pasabot, dautan pata.
Kanang mangawat sa atong pundo sa nasod, unsa man na iyas kalibutan o gipili gikan sa kalibutan? Kanang atong ma-elected sa eleksyon gikan sa executive hangtod na gyud sa barangay level, gikas presidente hangtod barangay level, unsa man na iyas kalibutan o gipili sa kalibutan? Depende. Katong nanikas panahos eleksyon, iyas kalibutan. Kaya na maging mga tikasan. Kadtong nagmaniobra, panahos eleksyon, manghatag og kwarta, magsigi og panghadlok sa mga katawhan, itorture ba? Para karon ako'y nadunggan siya sa social media na mga analyst diha, na sa pipila ka mga congressmen o pipila ka mga senador nga nisulti nga aron kuno ma-impeach ang vice presidente, gisugda na kuno og panghadlok ang mga kongresista. Na anak kuno ning pressure, kanang word nga pressure. Unsa may pressure nila, una kuno kanang pareha gyapos una atong nadunggan, gisulti pud to sa pipila ka mga congressmen nga kun di ka muuyon ani, di ka mo pirma, wala na kay budget sa imong distrito o sa imong para sa imong budget. Ana. Yan apaman kuno sila sa FLR, o sa tanang FLR for later release. Katong unang gi-promise ngadto atong unang impeachment last year, gi-FLR man kuno to ug ang uban nila mga projects gi-FLR for later release. Karon gipang-release na kuno. Gisugda nag-release. Unsa man na? Sa akong paminaw, ingnon sa ka, sige, kay mo pirma man mo, i-release na ni. Di kay mo pirma, i-hold na sa nina mo. Naamo na ilang mga pressure. O, ang ubang mga pressures diha, naaraba kay apan, congressman, senador, naaraba kay apan, kasuhan yun mo na mo, di kang pirma. Pailan mo na mo kaso, mataktak yung ka, kay bao ra ba mi nga naa kay apan? Ana ba? Ana na. Utang na sa taing tawroy pari nga nisulti sa iyang nakit-an nga anomalya sa iyang parokya. Nya naigo man kuno ang mga pipila ka mga LGU. Ambot og tinuod ba pero matod pa niya. Murag galisod siya kay daghang imo tawag niya ingon pader. Sa to? Dauton yun ka na mo. We will destroy you. Morally, psychologically, o physically. So, di na niya mada ang pressure, niundang na lang siya sa iyang parokya. Pressureon ka ba? Sige, nanong imo nang gisulti. Katilaw yun ka na mo. Ingon ana ang kalibutan. Ang ato sang mga unang mga nagsunod ni Kristo, ang mga apostolis, giinana po sila. Dakpon sila, prisuhon, latiguhon, pantayan, padayon pagani mo. Di ra niya ni latos ang inyong madawat. Putlon ginang inyong liog. Ana, warning ba? Warning. Nya, unsa may gibuhat sa mga apostoles? Kung buhian na sila, manag-awit sa kalipay. Naputol yung liog sa pipilang, sama sa atong patron. Putol ang liog, oy. Santiago, apostol. Gilingay mong tupad. Ing naandam na kang maputlas liog. Andam na? Muingon gani kang dili, iyakas kalibutan. Iyaka, basta mahadlo ka, iyakas kalibutan. Nya mosogo din kag conform. Bitaw sir, okay sir, okay na ko anak sir, okay na ko sir. Naangko na kas kalibutan. Digay ka mo pirma, patay gyud ka na ko. Ay mo pirma ko oy. Nya moingon dayon ka, haron way gubot. Lisod naman sa kaayog, magkaaway ta. Pirma dayon ka. Kawat dayon to the max. Hastang atong kumilik, i-pressure sa kuno na, panahos eleksyon. Kung ang ilang kontra,
dili makadaog, tanaw nila sikat yung ilang kontra, murag mudaog yun, adto na dito i-pressure sa kumilik. Luoy sa kay ng mga commissioner sa kumilik. Ngano man, gigawangan man sana sila, sigihan sa nagmurabag ka ng kabayo ba nga, sige ro siya birahon, mahiwi ni rong bakba ni mo ron. Anak mo nang naipipilan nila mga hiwi og bakba. Gibira-bira ba? Anak, bira-bira. Away lang naong, di ba, maghiwi-hiwi, no? Gibira-bira na si awak. Ana ba? Na naman, gihikta naman nagrinda. Rinda ba? Rain. Kanang, kita mo, awan naman na mausok ang kabayo, no? Kisay nakaabot pa itong daghang tartanilya diya sa dulho, kanang isang siyangkaw, taas ang kamot. Hapit na mo mga matay. Kung nakaabot mo, ato. Kaya ako, nakaabot mo sa ato. Baho kintais kabayo diha. Naanay anak din ang kabayo bira-birahon na unyag musuki gid ang kabayo, tumba ang tartanilya. Tawag na musuki. Una, ang pangandoy ni Kristo ibutang unta sa atong hunahuna nga dili kita mao gidaog-daog kung dili si Kristo. Ang pangutana, musugot ba mo nga daog-daogon si Kristo? Kinsay mo ingon, Pader, musugot ko. Taas ka mo. Wa. Sige. Kinsay mo ingon, Pader, di gyud ko musugot. Taas ka mo. Ngano wa man mo maisa uban? Ang samo da inyo? Liwat mo sa mga pipila ka mga lawmakers karon, playing safe. Depende lagasang pabor. Oy, mga yawa mo. Iya mo sa kalibutan. Matud pa ni Kristo, dili gani mo muhimog desisyon, yes or no, iya mo siyawa. Yay, osbo na to. Kinsay mo ingon na di gyud ko musugot nga daog-daogon si Kristo. Taas ang kamot. Karon, kung muingon si Kristo, palit mo og raffle ticket. Nya, muingon dayon ang imong hunahuna, ang imong maintenance. Ang imo onyang kuan, ang imo onyang palitonon nga cellphone, ang imong para i-color sa imong buhok. Sunod simana na ra ba na kuluranan kay daghan na kay na dihang lain na kay nagkolor. Ana, be. Unsa man kinsa may imong sundon, mo palit ka sa kuan karon, raffle ticket o unya na lang. Palit ana. Unya ingno de kas kalibutan tanawa, palit ka, tanawa. Imong cellphone gubaon, imong naong bati gyud kag naong kay wa na kakapa. Unsay tawagan ng ana sa anang mga parlor? Panaka maka pa official ana. Dawata lang. Daog-daogon ka, kaya ang una niyang gisaway, ang una niyang gidaog-daog, mao si Kristo. Imong bana, ingnon kasi imong bana, bati kag naong. Ingna, ang imo ra bang unang gisaway dong si Kristo. Nindot ano. Magdas iyang kabit dias inyo. Unsa may imong isulti, masuko ka. Ayaw kasuko, kay kasuko nimo ang una nimong gikasukan si Kristo. So imo silang higugmaon. Kay inihigugma nimo nilang duha, apil siyang kabit, ang una sa nimong gihigugma mao si Kristo. Kay ang sugo ni Kristo niingon man, paghigugma ay kamo sama sa akong paghigugma kaninyo. Mao nay gisangyaw ni San Pablo og ni Timoteo og sa ubang mga kon nga sige sila glakaw, gigiyahan ra gyud sila sa Espiritu Santo. Wa sila magbuot unsay ilang gustong buhaton. Ang Espiritu Santo kanunay magdiktar nila. Gusto unta sila aning dapita, matud pa sa unang pagbasa, ang Espiritu Santo mingon ayaw diha, diri, angadto lang sad sila. Gusto unta sila mobuhat ani, niingon ang Espiritu Santo ayaw ana, kanimo ibuhata. Pasabot ang gusto sa tao, bisan sa taong matarong sama ni San Pablo ug ni Timoteo, bisan ang ilang gusto dili mo haom usahay sa gusto sa Espiritu Santo. Unya mutuman ta unsay gusto sa Espiritu Santo.
Gilas na lang lingi sa imong tupad. Ing na papaliton ka tag raffle ticket o dili. Sa Espiritu Santo ba papaliton ka tag raffle ticket o dili. Paminaw sa Espiritu Santo. Si Padre Siano, sige mo nagsulti, basig dili ni Espiritu Santo. O kung sa may timaan nga gustos Espiritu Santo, nga ang atong buhaton, kanunay makaayo sa simbahan to build the people of God. Mao nang diri sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang tibuok, yuta, ayuta ba to? Ang tibuok, yuta, magsinggit unta sa kasadya ngadto sa Dios. Kanus aman mo singgit ang yuta sa kasadya ngadto sa Dios kun matagamtam ang mga gikinahanglan alang sa iyang kaayuhan. Kung matukod na ni natong atong bell tower, mahuman na ning atong adoration chapel. Nya makahimo na ta sa atong bag-ong CR diha. Unsay inyong bation? Malipay mo maguol. Malipay. Kusugas tingo. Unya ato pag ginang usab na dihang may tungod sa Buta Pumero, mahimo na ng Gallery of Saints. Unsay inyong bation? Malipay. O Gallery of Saints, Walk of Apostles di ay. Unya mailisan pag gining tanang lingkuranan. Bag-o na kay tag lingkuranan. Unsay inyong bation? Kung mahurot ang inyong kwarta, siging palit o raffle ticket, unsay inyong bation? Wa na mo tiyo. Mga kamo, no? Masakpan lagi dayon ng inyong. Mao na usahay, malipay ta kung mahitabo ang atong ikinahanglan, pero dili ta mo invest, dili ta mo hatag sa atong katungdanan. Mao na kinahanglan buhato nato unsay gusto sa Espiritu Santo. Nag-meeting mi sa atong PPC o sa mga atong in charge sa atorong Flores de Mayo. Ako lang ning i-advance og pahibalo ang detalye sa sunod na lang panahon. Mao na maghimo ta og Children's Congress inig ka May 26. Nya nag-budget nami og mga naas mga more or less 200,000 para sa ilang mga school supplies nga ihatag nato sa mga bata. Nag-estimate mig mga 1,500 to 1,700 ka mga bata. Gamay ra kay na kay kompostela perting dako pero sige lang. Basig wap asag kay mo tunga no. Pero mahibaw ano niya na mga sunod semana. Na ipadagi na inyong mga bata sa kapilya bag-o pa manggasugod karon. Sige padagi nya tagaan na nato sila mga mga school supplies para inig-ablis klase na sa tay matampo nila. Nya nasa na sila murag nganhi mag-abot sa na dinhi, magduwa-duwa, mag get together ba Children's Congress. Nya mga 200,000 na siya tingali or more. Nya nasa tay gitawag og Santa Cruzan inig kami 30 Santa Cruzan na tay Reyna Elena na mga sagala mga title ni Mama Mary ba nya among nauyonan nga naa siya'y put up ang muangkon ani. So duhay among approach kanang gitawag og voluntary o i-volunteer namo sila. Kanang duolon ka ba? Amo naman tong gilistag kinsay duolonon. So akong hangyo og duolon na gani mo sa atong mga taga PPC, mga taga youth baron, PYCC. Duolon na gani mo isipag gid na nga gipili na mo sa Ginoo. Matod pa ni Kristo, ako ang nagpili kaninyo. Unya mo balibad gani mo dili na mo iyas kalibutan. Ano ha? Ay gyud balibad og duolon ka. Nya dili gani ka gustong duolon, ikaw na lay duol diri sa simbahan. Volunteer, gusto ko mahimong sagala, pilay put up. Nasa mo yun, gusto ko mahimong Reyna Elena karong tuiga, pilay put up diha. Ngano ato man nang i-put up kay kaning mga matigom nato nga kaning cash
aning atong Santa Cruzan, maoy atong gamiton igasto sa Children's Congress. Kaya may kwarta ang mga bata. So kita mo imutampo kita mga dagko, ipaagi nato sa atong Santa Cruzan. Yung kapangwarta na napadir, dili, sharing, contribution. Nya mo acting pag yung ka dito, adi, perting nindota, naghatag ka og mensahe. Mensahe ba? Nanglitan, asawa ka, Rayna Elena ka, nya, ni put up ka. Inig paso-paso nimo, imong pakita nga ang akong gi-contribute karon tuiga mao ang pagka-Rayna Elena. Di ba? Nyamingon din ang mga tao, angayan sa gisang Rayna Elena, gawas nga gwapa siya, bisag minyo na, buutan gini siya. Nya og buangon sad ka, nya Rayna Elena ka or nagpasagala ka, moingon sila, angayan siya, pero buangon biya ni siya. Nya moingon siya, nabuutan na di ay. Di ba mo na sila, gitawag na siya conversion. Nabuutan na di man ni siya mag-apil-apil ani. Uy, kapila na guni siya gihagad sa una, di gini siya mo apil. Karon hala, ni volunteer man. Nausab na dining bataan ni, o nausab na dining animala ni. Ngana ba? Mensahe gyapon na siya. Pasabot, dili nakaiyas kalibutan. Di ba? Ala, kanindot siyang gaon. Pila kay gasto, Ni gasto gid siya, para sa simbahan. Ala, ka nice. Di ba?